Maayong adlaw sa tanan ug ang Dios atong himayaon diha sa iyahang mga pulong nining adlaw karon ug salamat nga kun walay pagsangyaw sa iyang pulong dili gayud moabot ang kaluwasan sa atong tagsatag sa kinabuhi tungod kay ang pulong sa Dios hait pa man kaysa espadang duhay sulab ug mao lamay makalagbas sa utlanan sa espiritu ug kalag ug ang balang espiritu ang usa ka Dios diha sa tulo ka persona mao'y maghatag og kinabuhi sa tanan nga makadungog sa iyang pulong tungod kay ang pagtuo moturok man sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Sa atong pagpadayon karon sa libro ni Juan, aniya gihapon kita sa Juan kapitulo 6 atong makit-an ini karon sa atong pagbasa ug bisan sa atong paghisgot ang una nga mga pagsugilo ni Ginoong Hesus nga siya mao ako. Mao kana ang usa sa mga personal nga ngalan sa Dios ni Yahweh sa daang kasabutan sa iyang pagpakita ni Moises dito sa sampinit dito sa bukid o sa sampinit nga nagdilaab pero wala masunog o may pailaila siya nga siya mao ako o mao kana ang giangko ni Ginoong Hesus ug atong mahibaw-an nga sa libro ni Juan dili muminos sa pito ka higayon nga giangko ni Ginoong Hesus nga siya mao ako og nakig-indig gayud og nagpakita nga siya matuod nga Dios, matuod nga tawo og atong makit-an nga siya ug ang Amahan usara ug atong makit-an usab nga sa libro usab ni Juan adunay pinasahi nga pito ka mga milagro nga mga ilhanan nga gipili si Juan aron pagpakita si Ginoong Hesus matuod ngayon ni Dios. So walay kapitulo dinhi sa 21 ka kapitulo sa libro ni Juan nga dili mo pa matuod nga si Ginoong Hesus matuod nga Dios. Ug ginaot nga sa imong pagkaila kaniya nga matuod nga Dios, matuod nga tao. Imo siyang isaligan alang sa imong espirituhanon kaluwasan ang tinuoray nga pagtuo moturok sa imong kasing-kasing, sa akong kasing-kasing, ug ang usa ka Dios diya sa tulo ka persona. Gilabi na ang kaduhang persona sa Dios, nga matuod nga Dios, ang matuod nga tao na si Ginoong Hesus, mao gayud ang nagkumpleto sa imong kaluwasan ug siya lamang ang makahatag kanimo dining maong pasalig nga ang tanan nga motuo ug salig kaniya dili malaglag kun dili makabaton Ginoon sa kinabuhing dayon. Atong basahon ang sugod sa bersikulo 30 sa Juan kapitulo 6 ug mohunong kita sa bersikulo 48. Sila mitubag unsa mang milagroha ang imong ipakita kanamo aron manuo kami kanimo unsa may imong himuon ang among mga katigulangan nangaon ug mana dito sa kamingawan, sumala gayud sa giingon sa kasulatan, biyatagan niya silagpan gikan sa langit. Si Jesus mingon, sultihan ko kamo dili si Moises ang naghatag kaninyo og pan gikan sa langit. Ang akong Amahan mao ang naghatag kaninyo sa matuod nga pan nga gikan sa langit kay ang pan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanaog gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Sila mingon kaniya, Sir, ratagi kami kanunay nining maong pan. Si Jesus mingon kanila, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako, dili nagayod gutumon, ug ang mutuo kanako, dili nagayod uhawon. Gisultian ko na kamo nga nakakita na kamo kanako, apan wala kamo mutuo. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong Amahan, moari kanako, ug ang muari kanako dili ko gayud isalikway kay nanawag ako gikan sa langit dili aron pagbuhat sa akong kaugalingong kabubuton kundi dili aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako. Kini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan nga gihatag kanako hinuon banhawon ko silang tanan sa katapusang adlaw kay buot sa akong Amahan nga ang tanan nga makakita sa anak ug mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan ug banhawon ko sila sa katapusang adlaw. Ang mga tawo
nagbagulbol bato kaniya kay miingon man siya, ako ang pan nga gikan sa langit. Miingon siya, dili ba siya si Jesus ang anak ni Jose, nakaila kita sa iyang amahan ug inahan, busang anong miingon man siya nga gikan siya sa langit. Si Jesus mitubag, ayaw kamo pagbagulbol, walay makaari kanako, gawas ko ng akong amahan nga nagpadala kanako, mao imo paduol kaniya, ngari kanako ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tawo tudluan sa Dios ang mamati sa amahan ug makakaton gikan kaniya, muari kanako. Apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan, siya nga gikan sa Dios maulang ang nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo, ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Importante kayo kining bersikulo 47 o 48, sultihan ko kamo nga ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Magampo kita. Salamat Dios nga amahan nga walay makaduol kang Ginoong Hesus, walay makabaton sa espirituhanong kaluwasan, gawas kun imong kabubuton. Salamat sa imong pagpili, salamat sa imong kamaayo nga samtang kami mga magsasala pa, samtang kami patay sa among espirituhanon nga bahin, ikaw nagahimo sa pagpanglihok sa among patay nga espiritu. Ug tungod sa gahom sa imong pulong, tungod sa imong pagkagamhanan, kami nakadungog sa pulong sa Dios, kami nakadungog sa imong pulong, kami nakabaton og espirituhanon nga kinabuhi ug miabot sa tinuoray nga pagtuog, pagsalig nga si Ginoong Hesus namatay gilubog na banhaw aron pagtubos kanamo. Busa o Dios ang imong pulong maabot nga may gahom sa matag magdudungog ang tanan nga imong gipili, giandam alang sa kaluwasan, alang sa kinabuhing dayon, makabaton sila. Meaning maong kinabuhi, mudot-dot kanimo, muturok ang pagtuo, muturok ang kinasingkasing ang paghinulsol, mubiya sa kasalanan ug magkinabuhi nga makapahimuot kanimo o Dios. Salamat Ginoong Hesus, salamat Dios nga amahan, salamat Espiritu Santo sa imong katingalahang pagpanlihok sa kaluwasan, sa matag tinawag, sa matag pinili, sa matag giandam nimo sa kinabuhing dayon. Tanang dungog, himaya ug pasalamat among giuli kanimo karon sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Nagpadayon kita sa pagtan-aw sa libro ni Juan ug tingali wa nay libro sa tibok Biblia nga nagpakita gayud sa kamatuoran nga si Ginoong Hesus, matuod nga Dios ug matuod nga tawo. Sa matag bersikulo makitaan ang dakong pagpamatuod sa iyahang pagka-Dios, sa iyahang pagkatao. Sa Kapitulo 1 atong nahinumduman nga si Ginoong Hesus miangkon nga siya ang buhing pulong sa Dios, siya ang tinubdan sa tanang kabuhatan, siya ang tinubdan sa kinabuhi ug atong makitaan usab nga gipailaila siya ni Juan nga magbubunyag nga ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Ang una sa iyang mga ilhanan sa iyang pagka-Dios nagasugod sa Kapitulo 2 sa iyang paghimo sa dili mo minus 120 ka galon nga litro nga tubig gihimo niya nga bino sa bangkete dito sa kasal sa Kana. Atong makitaan sa Kapitulo 3 ang iyang pagtawag, sa iyang pagluwas sa usa ka Pariseo, sa iyang pagpili ni Nicodemo nga sa sinugdan wala makasabot apan sa ngadto-ngadto tungod sa gahom sa pulong sa Dios nakailagi kaniya nga matuod nga Dios ang labing maayong magtutudlo og grabe. Malipay kita sa kaluwasan sa babae nga Samarianhon diha sa Kapitulo 4 ug sa mga mulupyo sa Sikar diha sa
kana nga gipili usab sa Dios alang sa kaluwasan. Ang mga milagro ni Ginoong Hesus atong makita ng iyang milagro sa pag-abot nato sa kapitulo 5 sa pagpakaon sa dili muminos 5,000 mga kalakinan. Kung apilon ang mga bata o mga kababayenan, halos 20,000, 25,000 ang gidaghanon o tingali mo sobra pa. Atong makita na iyahang bisan diha sa nauna nga mga kapitulo iyang pag-alim sa anak sa usa ka sa hintil o ang iyang pag-alim usab sa paralitiko invalido nga 38 nga katuig nga nagmasakton diya sa lanaw, diya sa linaw sa Bethesda o pagkadaghan sa mga gipanghimo ni Ginoong Hesus. Ug hangtod sa pag-abot nato sa kapitulo 6, dili muminos mga 5 na ka pinasahi nga mga milagro ang gihimo ni Ginoong Hesus ug ang katapusan yang gihimo mao ang iyahang paglakaw diha sa ibabaw sa lanaw sa Galilea. Ug karon sa atong pag-iisgutan sa atong gibasat bersikulo 30 abot sa 48 atong makita nga ang kanunay natong madungog ang gibalik-balik dinhi ni Ginoong Hesus nga walay makaila kaniya, walay magduol kaniya, walay makabaton sa iyahang kinabuhi nga walay katapusan, walay mabanhaw niya sa katapusang adlaw kundili gipadala sa amahan. Atong makitaan ang mapadayonon nga pag-angko ni Ginoong Hesus nga siya magtuod nga Dios, magtuod nga tao, nga siya ug ang amahan usara, o atong makitaan ang dugang kamatuoran niini sa atong pagpadayon ining mga pagsaysay, mga pagdiskurso ni Ginoong Hesus, ang iyahang pagpaila nga siya mao ang pan sa kinabuhi. Ang milagro nga iyang gihimo, ang physical nga milagro sa pagpakaon sa dili muminos 5,000 ngadto sa 25,000 ka mga katawhan diha sa kamingawan sa Galilea. Atong makitaan nga ania ang espirituhanon nga kaatbang niini nga nagpakita nga siya mao ang pan sa kinabuhi. Ug salamat nga ang pulong sa Dios wala lamang tagbo sa atong mga physical, sa atong mga mental, sa atong mga emotional nga mga panginahanglan, pero ang labing importante gitagbo gyud sa Dios ang atong espirituhanon nga kakabos, ang atong espirituhanon nga kakulang sa mga espirituhanong mga butang diha kaniya. Ug mao kini atong makit-an. Atong gibiyaan sa bersikulo 28 ug 29, bisan pa sa bersikulo 27, importante kaayo atong gibiyaan sa mihaging semana, atong usbog basa ang bersikulo 27 abot sa 29. Ayaw niyon si Ginoong Hesus, ayaw kamo paghago alang sa pagkaon nga mulungtad ngadto sa ayaw kamo paghago alang sa pagkaon nga madaot, kundili sa pagkaon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kining pagkauna ihatag kaninyo sa anak sa tao kay ana kini ang pag-uyon sa Dios nga Amahan. Gipakita sa Ginoo nga sobra pa kay sa physical nga pagkaon, sobra pa kay sa physical nga mga ilimnon, pagkaon o unsa nga makatagbaw sa physical nga bahin. Ang espirituhanon nga bahin gayud, ang espirituhanon nga pagkatagbaw mao gayud ang bililhon o ang Dios lamang mao'y makatagbaw ni ana ang giuyunan sa Dios nga Amahan, usa ka Dios diya sa tulo ka persona, ang Dios nga Amahan, Dios nga Anak ug ang Dios Espiritu Santo. Bersikulo 28, busag ipangutana nila siya unsa may among buhaton ron pagtuman sa mga ipabuhat sa Dios.
Si Jesus mitubag ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo mao nga mutuo kamo sa iyang ibadla. Hinaot mga igsoon nga mao kanay may tabo kanimo kanako nining kabuntagon nga atong masayran nga atong kaluwasan, atong espirituhanon nga pagkabuong dili di ay nato matrabahuan, wala gyud ay kitay mahimo tungod kay hangtod dili buhion sa Dios ang atong espirituhanon nga pagkamatay tungod sa atong pagkamakasasala, wa gyud kitay mahimo alang sa Dios. Sa mga giklaro usab ni Ginoong Hesus ni Nicodemo nga sa atong physical nga pagpakatao wala kitay gikatabang sa espirituhanon usab nga pagpakatao nato diha sa pagpakatao gikan sa itaas, pagpakatao gikan sa kabubuton sa Dios, bag-o nga pagpakatao wala po kitay mahimo ni anak kundili ang Dios maoy nagpanlihok, maoy naghimo ani anang dakong milagro sa atong tagsatag sa kakinabuhi nga nagpili kanimo kanako nga matawo pag-usab diha sa iyahang ginharian. Sila mitubag unsa mang milagruha ang imong ipakita kanamo aron manuo kami kanimo unsa may imong himuon ang among mga katigulangan nangaon ug mana dito sa kamingawan, sumala gyud sa igingon sa kasulatan, giatagan niya silagpan gikan sa langit. Pagkagahi gayud sa kasing-kasing sa mga katawhan ining panahona, bisan pa sa atong mga kasing-kasing usab nga daghanang milagro gipakita si Ginoong Hesus kanila bago pa lamang silang nakakaon sa gipakaon ni Ginoong Hesus kanila nga pan, nga cebada, ug isda gikan sa ang milagro nga gihimo ni Ginoong Hesus sa pagpakaon sa linibo ka mga tao. Ginamit lamang ang dala sa bata nga 5 ka piraso nga pan ug 2 ka isda, pero pagkalisod pagyud pasabton ang kasing-kasing ining mga katawhan. Kanunay nagapangayo og milagro, kanunay nagapangayo og mga ilhanan nga hilabihan kadaghan na hilabihan na kamaayo ang Ginoo sa iyahang paghatag kanila. Ug kanunay gipaklaro ni Ginoong Hesus kanila nga ang ilahang mga pagtaga dili lamang sa material, sa physical nga mga butang, kundi sa mga butang gikan gayud sa kahitasan. Ug bisan pa niini gipahinumduman sila ni Ginoong Hesus nga bisan katong gipakaon ni Ginoong Hesus sulod sa dili mo minus 40 ka tuig sa mga Israelita nga iyang gipagawas sa pagkaulipon sa nasod sa Ehipto, dili mo minus 400 ka tuig nga naulipon sa nasod sa Ehipto sa iyang pagpagawas kanila sa ilahang pagtuyok-tuyok dinha sa kamingawan tungod sa ilahang kapagulgulan, sa ilang masupilon sa Dios, sa ilang masinupakon sa Dios. Bisan ang mga pagkaon nga gipakaon sa Dios kanila, ang mana nga maoy nagsustener kanila, ang tubig gikan sa mga bato, gikan sa mga manggawas lamang diha sa mga tubod, diha sa kamingawan. Bisan pa ang mga buntog nga gipakaon sa Dios kanila, puro gikan sa Dios. Ginamit lamang si Moises, gipainumduman sila ni Ginoong Hesus niini sa versikulo 32 ug 33 sa Juan kapitulo 6. Si Jesus mingon kanila, sultihan ko kamo, dili si Moises ang naghatag kaninyo og pan gikan sa langit, ang akong amahan mao ang naghatag kaninyo sa matuod nga pan gikan sa langit. Kay ang pan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanaog gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Lain na usab nga dugang pagpaklaro ni Ginoong Hesus nga siya sa wa pa siya magpakatao, Dios na siyang daan, ug siya gikan sa amahan, siya gikan sa langit. Kay ang pan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanaog gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Hinaot nga kining maong gibasa nato mga igsuon hangtod sa pag-abot nato sa versikulo 48 muhatag ni kagutom nimo ug kauhaw sa
sa espirituhanon nga bahin nga magpangita kagayud sa presensya sa Dios. Nga dili ka mahimutang matag adlaw hangtod dili ka makabasa, dili ka makatuon, dili ka makadungog sa pulong sa Dios. Kung matuod ka nga luwas, matuod ka nga may kinabuhing dayon, ang balaang espiritu kinabuhi, nagapuyo sa imong kinasuluran, gahimo sa imong lawas nga iyang templo, hinaot nga bation nimo ang espirituhanon nga kagutom ug kauhaw sa presensya sa Dios, labi na sa pulong sa Dios. Ayaw palabya ang adlaw nga dili ka mangita, dili ka ganahan maminaw, ug dili ka magpatalingog sa iyang pulong. Sila mingon kaniya, Sir, hatagi kami kanunay nining maong pan. Versikulo 35. Si Jesus mingon kanila, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako dili nagayod utumon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon. Mao kini ang labing sentro nga bahin ni Juan kapitulo 6, importante kayo nga pag-angko ni Ginoong Hesus, una nga pag-angko ni Ginoong Hesus. Versikulo 35, giusog niya kini sa versikulo 48, ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ug 35, si Jesus ngayon kanila, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi, ang moari kanako dili nagayud utumon, ug ang mutuo kanako dili nagayud uhawon. Hinaot mao kanay may tabo kanimo ug kanako igsoon. Sa pagkadungog nimo sa pulong sa Dios nining adlaw, ang gahom sa Espiritu Santo magapanlihok sa imong kinabuhi. Nga nining adlaw bation nimo ang bag-ong kagutom ug kawaw sa presensya sa Dios. Ang pulong sa Dios mo lagbas sa utlanan sa imong espiritu ug kalag, ang Espiritu Santo magapanlihok sa imong kinasuluran nga muturo ang tinaburay nga pagtuo si Kristo imong tuhuan nga imong Dios, imong Mesiyas, imong Kristo nga siya namatay, gilubong ug nabanaw aron pagtubos kanimo sa tanan nimong kasalanan, ug nga ang imong pagtuo kaniya sama sa pagtuo ni Nicodemo nga nagatubo, nagapadayon, sama sa pagtuo sa babaeng Samarianhon nga nagatubo, milahutay sa dihang nagakadugay ang panag-istorya nila ni Ginoong Hesus ug hinaot kining maong pagtuo mahitabo usab sa imong kinabuhi ka. Ug hinaot kining bahina sa kasulatan mamemorya nimo kini. Isilsil sa Espiritu Santo sa imong alimpatakan, sa imong singkasing nga walay laing makatagbaw sa imong espirituhanon nga kauhaw ug kagutom. Wala kay katagbawan sa imong kinabuhi. Walay kahulugan ang imong kinabuhi hangtod dili ka moabot sa tinuoray nga pagtuo, pagsalig ni Ginoong Hesus nga imong personal nga Dios ug manluluwas. Sama nga dili ka makalahutay kung wala kay physical nga pan, physical nga sudan, ug physical nga mga ilimnon sa matag adlaw. Dili ka usab kalahutay sa imong espirituhanon nga pagkinabuhi. Walay hinungdan, walay tumong ang imong pagkinabuhi kung wala kay katagbawan diha ni Ginoong Hesus. Gisultihan ko na kamo nga nakakita na kamo kanako apan wala kamo mutuo. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan moari kanako ug ang moari kanako dili ko gayud isabit. O igsuon hinaot apil ikaw ni anang giingon ni Ginoong Hesus sa bersikulo 37. Nasayod si Ginoong Hesus nga sa dili mo minus 8 bilyones nga populasyon sa tibuok kalibutan, ilabihan kadaghan ang musalikway kaniya. Kanunay nagpaklaro si Ginoong Hesus bisan pa sa iyahang pagwali diha sa kabungturan, detalye sa Mateo 5, 6 ug 7, kanunay nagpahinumdom, nagpaklaro si Ginoong Hesus nga lapad ang dalan, lapad ang ganghaan paingon sa kalautan ug daghan ang nagasubay niini.
Gamay ang pugtahan, gamay ang ganghaan, sigpit ang dalan, lisod ang dalan sa kinabuhi ug diutay lang nagsubay nimo. Hinaot kining 37 matuod ni sa imong kinabuhi. Hinaot wala ka nahimutang nining bersikulo 36, hinaot nining kabuntagon, madutlan ka sa pulong sa Dios, ang Espiritu Santo magahimo og espirituhanon nga pagpanlihok sa imong kinasuluran, ug ang bersikulo 37 mo tandog kanimo ug mo'y mohatod kanimo sa tinuray nga pagtuog, pagsalig nga si Ginoong Hesus na matay gilubog na banhaw ron pagtubos kanimo. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan moari kanako ug ang moari kanako dili gayud isalikway kay nanaog ako gikan sa langit dili aron pagbuhat sa akong kaugalingong kabubuton kundi aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako. Ingon niya ka masinugtanon si Ginoong Hesus sa kabubuton sa Dios nga Amahan. Ug hinaot ikaw ug ako ingon usab ni anak ka masinugtanon. Human ikaw magkadawat sa kinabuhing dayon kung matuod kang luwas kung kining Juan 6:37 matuod sa imong kinabuhi nga giuyunan sa Dios nga Amahan ug Dios nga Anak ang imong kaluwasan, gitimbrihan na ka sa Espiritu Santo ang imong lawas templo sa Espiritu Santo. Hinaot kining Juan 6:37 matuod ni sa imong kinabuhi ug hinaot mo resulta kini sa paghimo sa kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi. Dili mahimo nga kon matuod ka nga luwas, dili ka mangita sa kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi. Ginoon sa imong kabubuton kanako isip usa ka banay. Ginoon sa imong kabubuton kanako isip usa ka negosyante. Ginoon sa imong kabubuton kanako isip imong linuwas nga babae, lalaki o unsa man diha unsay mga buluhaton nga imong gihatag kanako. Ginoo, dili mahimo Ginoo nga kun matuod ako nga luwas dili ako mohimo sa imong kabubuton. Mo kini atong iampo. Mo kini atong ihangyo sa Dios sa kinasingkasing ug sama ni Ginoong Hesus. Importante kayo katong usa sa mga bililon ng pulong ni Ginoong Hesus sa iyang pagkamatay dito sa krus sa Kalbaryo. It is finished. Natapos na ang tanan, natuman ang tanan, na nahimo niya ang kabubuton sa Dios sa pagluwas kanimo ug kanako. Hinaot nga may tabok ka na sa imong kinabuhi. Dili ikaw perfecto tungod ka naa ka ikaw sa unod, ako ni apa ako sa akong unod, adunay panahon maapsan kita sa atong pagpakasala, way kalainan sa mga apostoles, apan kung matuod ka nga luwas sama ni Pedro mobalik ka gayud sa Ginoo. Sama ni Pedro sa paglimod niya ni Ginoong Hesus, mihilak yun siya ug mibalik sa Ginoo. Adunay kalainan ang matuod nga luwas ug ang dili matuod nga luwas nga gihulagway ni Pedro ug ni Judas Iscariote. Ang matuod nga luwas mapakyas man pero mobalik gayud sa Ginoo. Bangunon gayud sa Ginoo, pero ang dili matuod nga luwas kung siya mapukan ulahin na ang tanan. Dili gayud siya magpadayon diha sa Ginoo kun kay ang Ginoo nasayod sa imong kinasuluran. Gibalik-balik kini ni Ginoong Hesus nga siya ug ang Amahan usara ang kabubuton sa Amahan mausab ang kabubuton sa Anak. Bersikulo 39 kini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan nga iyang gihatag kanako. Hinuon banhawon ko silang tanan sa katapusang adlaw kay buot sa akong Amahan nga ang tanan nga makakita sa Anak ug mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan ug banhawon ko sila sa katapusang adlaw. Igsoon. Hinaot kining bersikulo 39 ug 40 matuod kini sa imong kinabuhi. Nga makaingon ikaw sa kinasingkasing, salamat Ginoong Hesus nga pinaagi sa imong pagbuhi kanako sa akong espirituhanon nga bahin tungod sa gahom sa imong pulong, imo akong gihatod sa tinuoray nga pagtuo kanimong ikaw namatay gilubong nabanhaw ron pagtubos kanako
ug tungod sa akong pagtuo kanimo akong personal nga Dios ug manuluwas ako may kinabuhing dayon. Banhawon nimo ako Ginoo. Aduna ako'y espirituhanon nga pagkabanhaw. Aduna kay giandam nga lawas nga madaugon. Ug pagkanindot igsuon kay kon mo maabtan ka sa Dios nga buhi sama sa iyang pasalig sa 1 Corinto 15 versikulo 50 abot sa 53 1 Tesalonica 4 16 ug 17 nga dunay usa ka henerasyon nga maabtan sa iyang hinanali nga pagsakgaw pagbayaw maghulat siya diha sa panganod maabtan nga buhi ug hinaot ikaw kini ug ako ug ang imong mga minahal sa kinabuhi ang matuod nga mga luwas nga kining 39 ug 40 pinaagi sa gahom sa pulong sa Dios na matuod kini sa imong kasing-kasing na silsil kini sa imong kasing-kasing ug muingon ka sa Dios amen ug amen Ginoo matuod kini sa akong kinabuhi Ginoo tinuod gyud ako nga luwas ug giuyunan ko ang kabubuton sa Dios nga Amahan ug sa Dios nga Anak usa ka Dios diya sa tulo ka persona managsama og gahom 39 ug 40 aduna kay kinabuhing dayon adunay bag-ong lawas nga giandam ang Dios kanimo ug pagkanindot niya na maong pasalig ni Kristo 41 ang mga tao nagbagulbol bato kaniya kay mingon man siya ako ang pan nga gikan sa langit mingon sila dili ba siya si Jesus ang anak ni Jose nakaila kita sa iyang amahan ug inahan busa nganong mingon man siya nga gikan siya sa langit gikasubo nato nga bisan sa atong presente nga panahon daghang bagulbulan sa atong palibot daghang dili mo tuo daghang dili mo dawat nga si Ginoong Hesus matuod nga Dios matuod nga tawo daghang dili makadawat nga ang kaluwasan pinaagi ra gyud sa pagtuo gusto nilang tabangan ang Dios nga maluwas sila abi nila ang ilahang mga maayong binuhatan makatabang sa pagluwas kanila ang mga maayong binuhatan maayo pero hinaot ang maayong mga binuhatan resulta na kana sa imong kaluwasan dili kay naghimo ka sa maayong buhat aron ka maluwas ug atong usbog basa ang giingon ni Ginoong Hesus sa bersikulo 30 ug 31 importante kaayo bisan pa ang 28 ug 29 sa Juan 6 busa gipangutanan nila siya unsa may among buhaton aron pagtuman sa mga ipabuhat sa Dios si Jesus mitubag ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo mao nga mutuo kamo sa iyang gipadala mao ra gyud importante mga igsoon mao kini ang patukuranan sa matuod nga ebanghelyo matuod nga pagtulunan sa pulong sa Dios sola fide nga gisugdan pa sa tuig 1500 1600 mga gatusan na katuig ang milabay sa mga pagsugod ni Martin Luther sa buluhaton sa pagprotesta munang ang pulong nga protestante tungod kay ang pagbalik sa buhing pulong sa Dios ang matuod nga kaluwasan diha ra gyud sa pagtuo nga si Ginoong Hesus maulaman ang manluluwas ug kun dili ka makadawat nga si Ginoong Hesus ra ang dalan kamatuoran ug kinabuhi kining bersikulo 41 ug 42 mo resulta gayud kini mo bagulbol ka gayud tungod kay kalagmitan kun wala kay matuod nga kaluwasan di man masabtan nimo ang pulong sa Dios dili ka makakita kasi Ginoong Hesus matuod nga Dios ug matuod nga tao. Versikulo 43 si Jesus mitubag ayaw kamo pagbagulbol gibalik na usab ni Ginoong Hesus sa ikatulong higayon walay makaari kanako gawas kon ang akong amahan nga nagpadala kanako maoy mo paduol kaniya ngari kanako ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw
pagkaimportante. Pagkaimportante sa kabubuton sa Dios nga Amahan, pagkaimportante sa kabubuton sa Dios nga Anak, pagkaimportante sa kaalam nga gihatag sa Espiritu Santo usa ka Dios diha sa tulo ka persona nga nagpauyon gayud sa imong kasing-kasing nga si Ginoong Hesus matuod nga Dios ug matuod nga tao. Hinaot ining kabuntagon igsuon, hinaot ining adlaw gitukbil sa Espiritu Santo, gitukmod sa Espiritu Santo ang imong espiritu kalag ug lawas nga muluhod, mohapa, mo simba gayud sa tubangan ni Ginoong Hesus ug magpaluwas kaniya. Ug hinaot mo kini may tabo kanimo ug kanako nini adlaw. Tungod kay hangtod wala kay personal nga relasyon ni Ginoong Hesus nga imong Dios ug manuluwas nga siya lamang mao ang dalan kamatuoran ug kinabuhi, dili ka makaadto sa Amahan kun dili pinagi kaniya. Si Ginoong Hesus lamang ang miangkon nga siya mao ang dalan kamatuoran ug kinabuhi, ningon si Ginoong Hesus walay makaadto sa Amahan kun dili pinagi kanako. Bersikulo 45, ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tawo tudluan sa Dios ang mamati sa Amahan ug makakat-on gikan kaniya moari kanako. Daghan ang nakadungog sa pulong sa Dios, daghan ang nagbasa sa pulong sa Dios, daghan ang nasangyawan sa pulong sa Dios. Walay laing libro sa tibuok kalibutan nga nahubad sa halos tanang pinulungan ug lingwahe. Walay laing libro nga kinadak-ag halin kada daghang namalit sa matag tuig ang Biblia ra. Ug ang Biblia ra mao'y nahubad halos tanang pinulungan ug lingwahe. Pero gikasubo nato daghang nagbasa, daghang nagtuon sama sa mga Pariseo niadtong panahon ni Ginoong Hesus. Pero ang giingon dinhi katapusang bahin sa 45 ang mamati sa Amahan ug makakat-on gikan kaniya moari kanako. Kung ang imong pagbasa, imong pagtuon sa pulong sa Dios dili mohatod kanimo sa matuod nga kaluwasan diha ni Ginoong Hesus, sayang ang imong pagbasa sa pulong sa Dios. Busa duula ang pulong sa Dios nga minampuon ug iluhod kaniya nga Ginoong Hesus sa matagbasa nako sa matag libro sa Biblia, Henesis abot sa Malakias sa daang kasabutan, Mateo abot sa gipadayag sa bagong kasabutan, muhatod gayud kini kanako ang imong pulong, ang imong mga sulat sa gugma, ang imong 66 ka sulat sa gugma, muhatod gayud kini kanako sa tinuuray nga pagtuo, pagsalig kanimo Ginoong Hesus nga akong personal nga Dios ug manluwas. Pasabta ako Dios nga Amahan nga makakat-on ako sa imong pulong nga dili mo labayng kawang sa akong kinabuhi ang imong pulong nga mamunga sa akong kasing-kasing imong pulong ug dili lamang mausik. Hatagi ako kasing-kasing nga tabunok nga muturok gayud ug mamunga, mudagaya ang imong pulong sa akong kasing-kasing. Apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa Amahan, siya nga gikan sa Dios maulang ang nakakita sa Amahan. Dugang halos kada bersikulo, halos matag kapitulo nining libro ni Juan bisan kini mga pagpahayag ni Ginoong Hesus nagpakita gayud nga siya ug ang Amahan usara. Igsoon wala kay laing kasandigan sa imong kaluwasan si Ginoong Hesus ra gyud. Siya lamang ang gikan sa langit, siya lamang ang gikan sa Amahan ug sa wala pa siya magpakatao naglungtad na siyang daan usa ka Dios diha sa tulo ka persona. Matapos kita sa bersikulo 48, importante kayo kining bersikulo 47 ug 48, sultihan ko kamo ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ug
mao kini si Ginoong Hesus. Mao kini ang pan nga naghatag og kinabuhi. Mao kini ang giangkon mismo sa bersikulo 35. Si Jesus mingon kanila, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako dili na gayud utumon, ug ang mutuo kanako dili na gayud uhawon. Ayaw tapusa kining maong adlaw nga dili ka moampo sa kinasingkasing. Ayaw tapusa kining adlaw nga dili nimo ihilak, ihangyo, ilukod sa Espiritu Santo nga moabot kanimo ang Espirituhan kinabuhi. Ginoo ang imong pulong maoy mo pabuhi sa akong espirituhanon nga bahin. Ang imong pulong nga hait pa sa espadang duhay sulat. Maoy mo paturok sa tinuoray nga pagtuo sa akong kasing-kasing. Ikaw nga nakadungog sa pagwali karon sa pulong sa Dios, sugod sa Juan kapitulo 6:30 abot sa 48. Hinaot kining mga giangkon ni Ginoong Hesus nga siya mao ang pan sa kinabuhi. Kining espirituhanon nga pagkaon imo na kining gidawat, imo na kining natagamtan ug ikaw mismo makaingon sa imong kinasuluran. Salamat Ginoo sa imong saad. Salamat Dios nga Amahan nga hilabihan kadako ang imong gugma kanako nga samtang ako makasasala pa. Imong gipadala si Ginoong Hesus nga matawo nga labing kabo sa pasungan ug hangtod sa kinatumyan sa iyang kinabuhi magpakamatay usab siya dito sa krus Kalbaryo aron pagtubos kanako. Nga ikaw makaingon sa kinasingkasing, salamat Ginoong Hesus nga imo akong tungod sa gahom sa imong pulong, ikaw ang buhing pulong sa Dios. Nga tungod sa gahom sa imong pulong hait pa kay sa espadang duhay sulab ako karon nakatuo ug nakadawat kanimo nga ikaw namatay gilubong na banhaw aron pagtubos kanako. Hinaot makapasalamat ikaw kinasingkasing sa Espiritu Santo nga maoy nagpabuhi sa imong espirituhanon nga bahin ug kay nakit-an sa Ginoo nga ikaw dunay personal nga relasyon ni Ginoong Hesus ang imong lawas templo na sa Espiritu Santo. Ang usa ka Dios diha sa tulo ka persona nagapuyo, nagahiusa diha sa imong kinabuhi. Hinumdumi ug hinaot mohatag nimo kahinam sa matag adlaw nga aduna ka espirituhanon nga pagkabusog ug pagkatagbaw di alaman ni Ginoong Hesus ug nga siya mobalik aron sa paghatag kanimo kinabuhing dayon. Andama ang imong kinabuhi sa hinanali niya nga pagtungha diya sa mga panganod alang sa pagbayaw, alang sa pagsakgaw ug gamita ang imong kinabuhi nga hangtod ni anang adlaw magpagamit ka sa Ginoo nga mailampuon mo paambit usab sa iyang pulong ngadto sa uban ug magpagamit ka sa Ginoo nga madaugon tungod kay siya mao ang pan nga naghatag og kinabuhi. Ang moari kanako ningon si Ginoong Hesus dili nagigutumon ug ang mutuo kanako dili nagayud uhawon. Hatdi ning maong espirituhanon nga pan ang imong mga minahal sa kinabuhi, ang imong mga kasilinganan, ang imong mga kaparintihan. Apil sila sa imong mga pag-ampo ug ayaw undang pag sangyaw paibalo kanila sa gamhanan nga pulong sa Dios. Nga hait pa sa espadang duhay sulat. Mao lamang kini ang muhatag o kahulugan sa tagsa-tagsa ka kinabuhi sa matag tao ug mao lamang kini makatagbaw sa espirituhanon nga panginahanglan sa matag usa. Ipadayon pagsangyaw, pagmantala nga si Jesus matuod nga Dios, matuod nga tawo ug siya lamang ang makahatag og espirituhanon nga kabusog ug katagbawan sa imong kauhaw. Ang Dios atong hatagan sa tanang kasidungog, himaya ug pagpasalamat nining adlaw karon.